today's video, another rides, Going to Siargao! another adventure, and another place to visit. Mga lugar nga wala na to damha nga exist. O kung wala pa ka nakaanhi diri tara, uban ta. At sabay nating saksihan ang kanindot sa atong kinaiyahan. Wow! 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 Ay, grabe! Woo! Ang lindo ko malibo! Woo! Yeah! Uy, it's so cool! Alright, what is up? Namin karon sa Malubog, Lumbia daw ni. Pangipangin lang. So banding ginagmay. Tara. Bukid. Bukid. Sa bukid na maraming... So mo ni ang view. Tayo yung view, guys. Hey. Is the view. So kusog na kayong ulan dito. Marami dito mag kuan mi og lubi. Lubi din nag-iya og Bisaya nga manok. Bisaya nga manok. Ano niyo? Overlooking oh. So nice. Sada kay balayan dani. Kay overlooking mong makita. So Andito kami sa likod. So very nice. Nature nga nature gid siya. Dani ka magpuyo. Presko kayong hangin. Mo ni among dream. Nani among dream place po namong sa mong mga gipangandoy nga makapait may ginani nga lugar. Nga overlooking mong makita, nature, mingaw, presko nga hangin. So, let's go, ulan na. Tara. Tara. Kung nag-ulan na. So nang ulan dito. Ulan na. Woohoo! Balik na mi. Masarap sa ulan. Let's go! So kuan mi og lubi, butong day. Manambal guys. Butong. Kung gusto mo na magpatambal guys, anhilang mo sa Malubog. sa ito. Malubog. Malubog. Kauban sa Matinaw. Tawag sa Matinaw. Nay nagpatambal. Tataw lang gano'n sing sayang kaya tambalan. Sing mong kaya tambalan tay? Tanan. Tanan? Bisa ko sa cancer. Sakit sa iro, pwede gapon. Ikaw ba ni Dani sakop sa pagkatpat? Pagkatpat ni. Na guys, oh, nabutan sila butong guys niya. Dugay na kagapatambal tay pila na katuig. Guys, oh, grabe Pwede sila guys. oh. live siguro ko. Milyonaryo na ko. Gani, may magaling sa manambal god din ko pero gani siya. Malalagay. Oh. Para pamburos tay. Panganak. Oh. Kanang dili. Ay. Dugay naman gud may nagplano, wala mong yamo na igo. Ay. Oo na sundan. Kami. Iluton. Nani. Kanang mag-mens siya. Pagkaligo ani dinhi. Abi ni mo. Isa na. Abi bitaw nimo. Ako 10 years ko nang anak kabalo ka sa gibuhat. Kamulo mo mag-sex. Unlan din nga taas. Nati, amo nang gibitay na ako nati. Ako nang gibitay til di ate. Wa gyapon. Pagkahuman sa nimong bitay, pagkahuman pud nimo imong pugi patindog. Kailangan gyud bagong gabi. Dili pa ars gibitay di ba? Pagkabuntag, hangtod magbuntag, more gid iyang kurma. Sige di patindog. Tingala ko nang buros ko. Ako nang gibitay piso ya kita na pinati oh. Ana dugay ka mga na. Iluto na siya mag-men. Kasi kop ang matres. Ah, yulan na. Title siya. Yulan lagi siya. Pamulo pa. 1.5 per square meter. Asa dia? Kaya isa ka 18,000 square meter.
Dagan, dagan! Basa. Ano yung lahagang sakto? Hello! Magandang ulan. Ay, pumalaan. Basa. May kanan pa. Bungal ba man? Basa mo. Apa yung buto mo? Kaoy, ulan na dyan ko kaning best naman. Amin lolo. Bless naman yun siya kay Kwan. Di Dapat ko ang nai ko kasi dapat ko dapat. Pag inom, di pa ni mong ayaw na. Pagani. Ang tuon ka? Di ko alam itong sabaw kung Kaping ba? Pwede na kayo. Tada kayo. Nades na pa di ani? Oh, kanang dis ko mali. Di na nakita. Tingnan. Kamera. Lumina, dira na tayo lang waste. Kuan, Summerville. Di na Ano parang now? Dili yun ang Bel. Ano ba mo maligo dito sa maliit? Mag-depende. Tamis na bang? Okay na? Tira. Lami mil wala. pagpadugay na niya kay pagpang. Kwapilaw. Ha? Kuan na na to man. Chinese na kaluan. Labi. Tuko bi. Na siya. Lami wala. Sakura. Pero pag manilis na naman Ay, na. honor bid eh. Okay na lang po. Biang. Magdepende po sa mga tanak po. Pwede ni Rain. Turot ang manok Bisaya ay. Sinaw Romilo. Daw ikaon. Nakainok-nok ba magupan? Ikaw sinaw ang isang manok. Hindi na. Wala gani. Gigang. Igang gani. Inigang nga sa baway. Igang nga sa baway. Inis kayo sa wala kayo sa manok. Kung nagigang mo, sinaw mo. It's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. Ooh, we are dreamers of the shore. Now on this boat and we all know where we belong. Just wait. Ooh, wait for our home to show on the horizon. Soon we'll be there. Hold on tight. I can smell the shore. It's right in front of us if we just hold on tight. That I saw is getting closer every